Abito ninyo ha, paminaw ka mo sa kuha. Dili na garantiya nga pag naay tam mabanhaw, unya mo preach, mo to na dayon ang everybody sa preaching. Dili na garantiya. Ngano man, niagi na si Kristo ni ana. Di ba? Si Kristo nagbuhat og miracles. Di ba? Ang mga buta gipakita, ang mga bakol gipalakaw, ang mga patay gibuhi. Ug siya pod namatay, nabanhaw pod siya. Nipuyo pag siya sa kalibutan 40 days. Busa natay 40 dias gani. Diha man gikan ang doktrina ng 40 dias, pero actually kanang 40 dias para lang na ka Kristo. Wala tay labot ana. Din applicable sa mga tao. Para lang ka Kristo ngano man. Si Kristo need magpuyo sa kalibutan for 40 days para i-prove nga siya nabanhaw. Nasa flesh o blood. Pero para kanato, we don't have anything to prove kung kinsa kita. Di ba? So, dili nato need nga human natog kamatay, magpuyo pa ta sa kalibutan for 40 days. Di ba ta Ginoo para i-prove nato nga nabanhaw punta? Di ba? Si Kristo, He lived on earth for 40 days ug si Tomas gani nakakita sa iyahang kamot. Nga naay ulat. Di ba? Si Tomas, dili mo tuo nga siya nabanhaw. Habay nabanhaw. Sa nahitabo, si Kristo ni sulod sa ilang tigumanan. Wala niagi sa door, kundi niagi lamang sa wall. Gipatuslok ni Jesus si Tomas, dali pag Tingnan siya, my Lord and my God. Nabanhaw gidi ay. Mahikap niya. Mahikap niya. Well, mo ni purpose, gano'n siya nabuhi sa kalibutan for 40 days. Para i-prove niya nga nabanhaw gid siya. Pero kita, need ba na? Ikaw ay rally, mamatay ka. Need bang 40 days maglakaw-lakaw ka sa kalibutan? Dili, nga naman, di ba ka Ginoo? Okay, nag-isa niyo wala? Nakuha no? Ang problema, tungkol sa mga tradisyon ng labay, atong iwat-awat. Hala, ayaw sa pagkuan kay 40 dias, ang kalag niya, naglakaw-lakaw pa sa kalibutan. Wrong. Humag kamatay sa tao, ang iyang spirit, largo ka na, ahadapi tayo destin. Kung i-destin ka na sa Hades, sa Luke 16, Hades ka na padong, rich man. Or hell. Hades o hell, maura na siya. Dayon, or dito sa heaven. Automatic na ka na maigsoon. Si Lazarus, padulong siya sa Abraham's bosom. Or heaven. Kung basahan mo sa Targum. Heaven or hell. Dili kay paghuman mo kamatay. Hala, ang baso ni ambak lagkalit nga walay gatandog. Hala, nibalik nga ato ang minahal nga namatay. Kay wala pa nahuman ang 40 ka adlaw. Wala. Bot-bot na. Kung namay mapakita sa inyo ha mga igsoon nga nawong sama sa minatay ninyong minahal, ang nawong lang ay kopya. Pero kana siya di na mao inyo ang minahal. Kanang naw nga yes. Demon ka na siya, demon. One of the fallen angels nga nag-appear as one of your loved ones. Of course, simple rin kinakopyahan nila, oy. Maka-drawing, magani ang tao, di ba? Dahil yung pintor. Naong ni Rizal, drawing. Paglantaw, mawag yung naong nga. Di ba? Tanawar ako na. Printer. Picture pack. Pag-print, mawag yung naong nga, di ba? Cellphone ako, mawag yung naong na ako. Kopya kayo sa cellphone akong naong. Di ba? How much more angel? Gamahan lang kay angel. Ang tao ganing kabalo magani, di ba? Samot ng angel nga intelligent kayo, di ba? Ano may soon, ayaw mo kat-shock nga nung ang naong sa inyong minahal na awat, dili na siya mao, kanang mo appear diha, dili na inyong minahal inaguma. Ingon pa sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14, I think, even Satan can appear as an angel of light. Si Satan can appear as an angel of light. Bisa siya angel of darkness, pero mamakak siya because he is a god of lies, di ba? He is a liar from the beginning. So, maghimo siya deception, counterfeit, piki-piki, di ba? Play money, murag nga na ba? No?
Kana nakita niya, mura nag-play money, la ako mama, nagpakita. O, mura nag-play money, piki na. Counterfeit lang actually, demon ka na siya. Okay, ngayon ibot mo tadi, no? So, balik kita mangisuon. Si Kristo nabanhaw siya to prove that He resurrected. No? He is God. Napildi niya ang death. That is for Him. Balik kita. Sa dihang nagwali si Kristo after He died, nito ba ang all sa iya? Wala. Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Gikan siya sa langit pagid. Gikan pagid siya sa langit. Gikan siya sa langit. Di ba? May pagkatao gani, di ba? Namatay pagid, nabanhaw. Nagbuhat pagid mga milagro, mga igsoon. Nagbuhat og mga milagro. Di masuwat sa libro sa dyan. Ngayon pa dyan, kung isuwat pa daw kuno niya ang tanan nga gibuhat ni Kristo, dili kuno paigo sa iyang writing. Kay daghan gi kuno kay siya nakita ang milagro ni Kristo. Karon, pagwali ni Kristo, gikan siya namatay, di ba? Nabanhaw pagid siya. Nito ba ang tanan? Wala. Wala. Muna giingon ni Abraham sa atong rich man. Rich man, anak, kawang lang kumuadto man ang si Lazarus dito sa iyang lima ka magsuon. Kaya di ba nag-request ang rich man nga, Abraham, mamahan, unta si Lazarus ipadto mo sa akong lima ka igsuon. Aron nga mawarningan sila, aron dili sila masugamak aning lugar nga ako nanhian. Ingon si Abraham, di na pwede. Naa na dito si Moses o ang mga propeta, meaning ang books ni Moses o sa mga prophets. Kung dili sila mutuo sa gisulti anang duha ka prophets, no, wala na. Unya, bisan pa magnaay patay nga mabanhaw aron mosulti kanila, dili gyapon sila mutuo. Kung dili sila mutuo. Oh. Now, ang kuang kasing-kasing, dili gusto mutuo sa Dios, bisan pag naay patay mo bangon aron mo wali. Kung ang kasing-kasing gahay gyud, dili na mutuo. Bulahan ang mga wala kakita apan mituo kaysa mga nakakita na apan wala gyapon mutuo. So I think dugay na maguna nga sulti te kana bitong ingon nga wala pa manggoy na banhaw para magsulti sa tuwa. Pero nahimong common bitaw siya. I think bulahan gitong bisag wala kita apan nituo. Kaysa ayha lang mo tuo kung makakita. Mura si Thomas. Perfect example, no? Siya na banhaw. So I think katong ingon nimo tinga kunay mabanhaw mutuo ta nanay na banhaw. Sakto ka, perfect example si Jesus Christ. Siya na. Nanay na banhaw. Nanay na banhaw. Okay. So, balik kita pa naman. I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness. He who follows me shall not walk in darkness. Si bisan kinsa nga mo follow ka Jesus shall not walk in darkness. Do you follow Jesus or wala? Do you follow Jesus or wala? If you follow Jesus, you shall not walk in darkness. Kita ka sa kahayag. Kita nimo ang truth, makita nimo ang light, makita nimo ang kasiguruhan basta mo-follow ka Jesus Christ. Unya how ka manguban dili pa sila sigurado sa ilang kaluwasan. May so mautan ako sa inyo ha. Nganong siguro mo sa kaluwasan o dili pa? Siguro dili pa. Ingon ni Kristo, I am the light of the world. Wa? He who follows me shall not walk in darkness. Bisan kinsa mo follow kanako kay ako ang light. Kung mo-follow ka kanako, you shall not walk in darkness. Meaning, kakita ka. Kakita ka sa imong pagalaktan o sa imong future. Kaya ang gauna sa imong is the light. Ngayon, mga tanak ko, kabalo mo ahang yung destiny, kabalo mo ahang direksyon sa inyong kalag, langit, imperno? Langit. Langit. Kabalo mo dapat, anak, because you are following Jesus Christ. Unya nga, di pa mo siguro. Ako po, di pa ko siguro. Basig, wala ka-follow ka Jesus. Basta wala kay faith kay Jesus Christ. Kaya di pa man kasiguro. Di ba? Kung kakita ka sa kahayag, di ka mabalaka sa iyong paggalaktan. Di ka mabalaka sa iyong paggalaktan o padulungan kay naay kahayag. Pero wala kay kahayag, mo nang dili ka sure, mo nang mabalakon ka. Nakuha ko ninyo wala. Nagets wala. Kung mabalakon ka, meaning wala pa kay kahayag. Kung nahadlok pa ka, nahadlok ko sa kamatayan. Nga naman, wala pa ko kabalo. Natabunan pa ako mind. Wala ka kabalo. Kaya wala pa kay kahayag. Di ba? Kung na kay kahayag, di ka mahadlok.
Mahadlok ko musuod sa balay nga naman. Walay suga. Mahadlok ko. O example, ngit-ngit karon. O ikaw na sa balay. Mahadlok ka dili. O mahadlok ka, oy. Nga naman. Ngit-ngit kayo. Ako ra isa. Unya daw biog. Naay kahayag, napadsugay partner, mahadlok ka dili. Mabalaka ka dili. Dili ka mabalaka. Nga naman, nakikauban, napagikahayag. Ay nga na pod. Kung kauban nimo si Jesus, unya mahayag pagyod, dili ka mahadlok. Dili ka mabalaka. Pero ngano nahadlok ka? Ngano nabalaka ka? Basig wala kay Jesus sa imong heart. Basig na pagka sa kangit-ngit. Di ba? If you follow Jesus, you will walk in the light. You will not walk in darkness. Jesus is the light. Unta di mo magduduha mga igsoon sa inyo nga future. Inyong destiny. Dapat kabalo mo sa inyong destiny nga naman nanatay light. Unsay purpose sa light kung wala ka pasapasyo ka malusa akong destiny pastor, nanay light. Nanay gauna nga light. Tanaw, you follow. You follow. Tanaw ha? Gauna si Jesus mismo, di ba? Kaya so, mag-follow kung dili ka mag-una si Jesus Christ, di ba? So, nag-una siya. Nag-lead siya sa imo, ha? O, gagana, o. O. Kaya ga-follow ka sa iya, ha? Light siya, of course, sure ang imong destiny, heaven. Pero kung talikod ka sa iya, ha? Diha ka mabalaka. Kaya dili jud ka sa langit pa doon. Oh. Dito ka pa doon sa darkness. Dito ka pa doon sa hell. Diba? Okay, mga tanong sa inyo mga igsoon ba? Do you follow Jesus? Amen. You are not in darkness karon mga igsoon. You are in the light.